Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bay, kung ikaw isa ka mag-uuma, mauna kini ang imong gipaabot kay pag-asenso gikan sa Department of Agriculture ug PhilMec. Kuhaan na ning higayong makabinipisyo sa programang RCEF Mechanization Program nga naninghuwang tabangan ang mga mag-uuma na makadawat og mga makinarya sa pag-uma. Mahimo kamong makaangkon sa mga makinarya sa pag-andam sa yuta, sa pagtanom sa binhi ug pangsabwag sa tanom, pangpupo sa humay, dunasab sa pagbulag ug galingan sa napupo nga humay. Panahon na aron ma-mechanize ang atong pag-uma. Para sa dugang impormasyon, makikiusa sa PhilMec o Facebook page na ini. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMec na. Maghaguro sa mag-uuma sa saktong makinarya. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang mga kauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, kasamang radioman Tax Ilumba, o niya po ay si kasamang radioman Mark Roya, ang atong inilang komentarista o announcer dinhi sa RMN Dipolog. O akong pasiunang pagtimbaya gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iya yung tibuok staff dinhi sa mga istasyon na dili na lang nakuhingan la, no? Okay, kailangan na nailhan na ninyo sila, di ba? Mas nakaila pa mo nila kay taga-adlaw gud sila diri sa istasyon. Okay. Akong pagyukbo usab sa atong amahan sa atong dapit, no, sa Diocese of Dipolog. Amahan, no, nga espirituhanon dinhi sa atong dapit. Si Most Reverend Severo Kaermari nga maogyo'y nag-preside sa Santos nga Misa nga nanukad gayud, no, sa atong Cathedral, Holy Rosary Cathedral, no. O siya gyud mo'y nag-preside, no. O nindot kayo ang iyang humiliyang giluwatan sa maong Santos nga Misa. O doon na siya mga reminder po nato, no? Sa alang sa atong eleksyon ugma na. Okay. Atong eleksyon ugma. Hinaot nga maayo o hapsay gayud ang atong eleksyon ugma.
o akong pagtahod sa tanan karon kaninyong nagpaminaw o naglantaw no sa live stream. Okay? Pasensya na nga dili gyud ka ko mag-monitor sa live stream kung magsibyan ako kay dili ko ka concentrate o dili ko parehas sa uban nga maka-concentrate gyud bisag daghag buhaton sa usa ka higayon. Ako murag naliwat ko sa akong inahan, akong mother nga usa-usa ra gyud na o kung na ako'y buhaton din napoy laing buhaton na dili gyud magkadimao ang akong buhaton na no. Isa-isa ra gyud. Sumaw na nga pasensya ang di ko mag-atubang og live stream kung kuan no magsibiyan ako no. So maayong adlaw sa Ginoo pod kaninyo o Happy Mother's Day no. Mother's Day man karon di ba? Okay, Happy Mother's Day alang sa mga inahan no. Atong hiyukbo pagtahod kaninyo og atong ilagyod ang maong adlaw nga kini para kaninyo alang sa mga inahan. Daghan mang klase sa inahan, di ba? Okay. Na ay inahan sa bunod, wanang gitawag na itong biological mother nga huwag naminaw to siya ron, ma. Okay. Mawag yo'y partner kayo na ako karong mga panahon na, no? Okay. Mawag gali nga dili na ko kayo katambong-dambong sa uban akong mga mission. Kay lagi, ang akong inahan nagsigigod o nga unta narata sa iyang tapad. Pasensya lang po kung dili gyud ta kahatag gyud sa kanang 100% gyud. Okay. Mauna nga kadtong ngutana pod nganos Veritas wa naman nagapilan og sangka o kanang sa dayulugo sa Pikas Istasyon no. Dako ang gugman ako na no pero akong gikuhaan sa akong load. Okay, ikuhaan sa nako akong load lagi kay okay ang atong inahan nga mo atong gisaulog pud ang ilang adlaw. Okay. No, maningkamot ang makahatag lagi po ta, no? Sa atong responsibilidad isip kanang anak. Okay, pero dili galing yung ko kaingon nga nahatag yun ako ang akong responsibilidad, no? Kay napo ko'y kakulangon. Pero bisan pa niya na, no? Sa mahimo na to, ato yung tinguhao na kay ato man yung gihigugma ang atong inahan. Di ba? Sa una, bata pa ta, nagiakatahan ta og ayo, gihigugma kita og ayo, pero mabot ang panahon nga mabali naman po na. Mabali na po na. Nga sila na po'y nagkinahanglan kaya natog atensyon, no? Mabali na. So, kung kita gipalitan ta sa bata pa ta og diaper, mabot ang panahon nga kita na po'y mopalit og diaper alang kanila. Nakuha ninyo ang buot na akong ipasabot. Niya, ay mo ka tingala po diya sa Facebook nga nung mag-post ko o kana ganing na uban ako akong mother. Okay, kulang pagali na. Usay magkaingon ko nga man is Veritas nga nagpakitang tao man. Now, kung kana mo akong tumong mangayo ko pasaylo ana dili na mao kung pakitang tao lang na no. Now, ang ako lang tumong kung anong ako nang ipakita, no? Parang mahinumduman bagyod ta. No? Dili lang ako. Mahinumduman bagyod ta mga anak, no? Kay atong mga ginikanan no, sa ahay, sa makadagang higayon siguro makalimuta. Bisan gani ako gyud, no? Na mga panahon nga mabati na ko, magilty ko, makapil kung ay kulang ang akong pagmahal sa akong ginikanan. No? So, kung ang akong tumong sa pag-post og mga video, picture nga uban ako akong inahan, kung sabto ninyo na nga si Veritas nagpakitang tao, mangayo kong pasaylo. Okay, posible man po nga bation ako na kay tao ramang ko parehas raman ta. Di ba?
Pero ang akong tumong yun, sa akong konsensya, kung ako nang ipakita, just to set a reminder to us all mga anak. Gi-remind lang ta, kitang mga anak nga, it should be inana. Ingon ana yun nga, maghatag yun panahon sa atong mga ginikanan. Especially nga, kung naanatas panahon nga gikinahanglan na yun kahit nila. Naa sa ubang lugar gani, agis ka dato siguro, kadaghag kwarta. Ang ilang mga ginikanan dito na nila ibutang sa ilang kanang gitawag og mga para sa mga tiguang. Di ba? Ang magkakatar dito ag lain ng tao nga gibayran na, no? Pero lahi ra gyud kay mas mayo man gyud tong kita gyud mangunay kay giunayan gud ta nila, di ba? Sa bata pa ta. Nya ato lang isalig lang sa kuan kanang mga tao nga dili maogyoy direct gyud. Okay. Nga na ay responsibilidad alang kanila. Hinoon siguro na ay mga exceptional anak, no? Na ay mga exceptional anak, labi na kung ang atong trabaho kuan gyud, no? Kanang lisod ta maghatag og panahon alang nila. Pero I don't think so. Kung ato nang ginikanan, no? Special ang atong ginikanan. Muhatag itag panahon nila. So, mo na pasensya sa mga katong gimingaw nako, daghan ako ng gimingaw nako sa sangka o katong sa dialogo sa pika sa istasyon. No, pero sige lang, no. Kini alam na gyapon spiritas kay moabot rang panahon magalugar ko, moanha gyud ko, no. Kay higog mabugo ninyo. Okay. Now, daghang klase sa inahan, no. Inahan sa unod kanang biological, na kanang gitawag og inahan sa organisasyon. Okay. Naapod tay inahan espiritual. Napoy kanang gitawag na katilingbanon nga inahan. Nga naman nga daghan mang klase sa inahan, no? Now, kung maghisgod ganita og inahan, ang bot ipasabot dayon ana nga mo care, mohatag og atensyon, mohigugma, mohatag og panahon sa paghigugma, pag-care, o sa may Bisaya anong pag-care, pag-amuma. Di ba mo man na ang inahan, concept sa inahan? Di ba ang atong inahan mo care, mo pangga, mo akatar gyud na to. So makahuna-huna gaytag inahan sa to pa magpapangga. Daghan man klaseng magpapangga, di ba? Kanang mo care. Una kanang atong biological mother. Sa bata patagi direktamente gyud ayog higugma na, di ba? Mag-ihi-ihi pa ta og unsa pa ta diha magtai-tai ani lang ko mo di ba dautan ako nang isulti tres kanginan. Okay. Akatahan kita bisag na apataan ng mga idara. Mupangga. Dayon naapoy ka nang gitawag og katilingbanon nga inahan. Grupo na nga mualagad. Grupo nga mualagad. Unsa man ang simbahan? Di ba? Ang simbahan mo alagad mo ginanato, di ba? Mo tan-aw na sa atong kinabuhing moral. Mo nang ang simbahan nanudlo. Okay. Matawag hapon nato og spiritual mother ang simbahan. Unya dili na kay gama-gama ra na nato nga huna-huna imbintor na nako. Kung atong basahon ng Biblia mao gyud na, di ba? Kapilaman tawga ni Jesus Christ ang atong Ginoo. Kapilaman niya tawga og mother o woman. Woman. Di ba? Kapilaman niya tawga og babae ang simbahan. Gani, gihulagway na diha nga pangasaw-unon niya. Di ba? Siya mo isilbing pamanhunon. Pangasaw-unon niya ang simbahan. Kay mura gihulagway diha ang paghiusa sa katawhan niya o kaniya mismo. Pag-usa. Asawa niya ang simbahan. So, babae. Di ba? Woman. Kung mubasa ta og pinadayag o Revelation chapter 12, na ay babae diha nga
kung atong ayuhog basa na Revelation chapter 12 verse 1 up to 5, doon na tayo masabot diha nga personal woman yun, individual, nga si Mary. Kay ang babae kuno diha, nanganak man og batang lalaki nga nagahari o magahari sa tanang kanasuran niya, o may laing ipasabot ana si Jesus Christ man ang hari diya. So kinsa man niyang inahan, si Mama Mary. So mao na nga ang individual nga kung atong sabto na spiritual mother diha, at the same time biological mother pod ni Jesus. Okay. Ang woman diha nga gipasabot si Mary, no? Pero kung ayuhon po natug basa, kung mubasa po taan ng Bible commentary ni Saint Jerome, kana kunong kuan, kanang woman kuno diha, dili lang po kay si Maria may gitumbok ana. Naapoy usa ka anggulo diha nga nagpasabot po na sa simbahan ng iglesia. Nga gihulagway diha nga gilutos. Oh, di ba ang simbahan bisan ubang mga pagtuo, ubang dili mga Katoliko, muuyon man pud nga woman pud ang simbahan, ang iglesia. Kay lagi ang iglesia muamuma man nato. Oh, di ba? Sa atong espirituhanon nga kinabuhi mo nang naay mga pagtulunan para kita mabalaan. Di ba? So, mao na natay inahan individual, spiritual mother nga mao na si Mama Mary. Dayon, naapod tayo biological mother. Oh, mao na akong sigig uban ron karong mga panahon na. Sa balay. Oh, mao na akong biological mother. Then ang giisip nako nga katilingbanon nga inahan mao ang simbahan. Unya, kung gikinahanglan nga mo patuo ta, obedience ta sa atong inahan, o obedience po ta sa kanang gitawag nato inahan nga katilingbanon mao nang simbahan. Mao na nga ako makonsensya ko, magilty ko kung dili ko makatuman anang mga pagtulunan sa simbahan. Magilty gyud ko ana. Di ba? Pananglit dili ko kasimba agis kabisi. Mao gyud nay ako gyud nang publicly di ko maulaw mo hisgot ana mo na diha ko sige karon masipyat. Agis kadaghang atubangon na di nakasimbag Domingo. Okay. Kadagha ito bago, hindi na kasimbag Domingo. Naamot na lang. Basaylo ako, ana. So, muna. Nga, ang mga pagtulunan sa simbahan, giisip na to na mauna ang pag-amuma sa atong katilingbanon nga inahan. Oh. So, dapat mutuo ta, ana. Kaya kung dapat obedience ta sa atong biological mother, obedience po ta sa kanang gitawag na to community mother o kanang katilingbanon nga inahan nga mao ang simbahan kun iglesia. No? Simbahan mo ni atong pinulungan gyud nga lintunganay. Og mayon tag iglesia kinatsila mo na, di ba? Simbahan ra gyapon. Okay. Kinatsila ang iglesia pero mo nang uban gani mayon sila nga lahi man ang simbahan, lahi po ng iglesia. Mao ra na oy. Diba? Kaya kung mayon sila simbahan ko no kanang building. No, usara na kagamit anang pulunga. Mahimong ang pulong simbahan nagpasabot og building, mahimo po ng sabton nga katawhan. So mao nang iglesia. Katawhan ni Kristo. So mao na. So unya kay eleksyon man ugma na unsa may gitudlo sa atong community mother katilingbanon nga inahan unsa may ganina o nagpahinumdo mga atong obispo sa misa. Okay, ang nangulo diya sa atong simbahan diri sa atong Diocese of Dipolog obispo man nato. Katong iyang reminder mo toy katong iyang mga reminder mo to ang inahanon mo toy mga tiyan gipahinumduman daon si angay buhaton nato sa eleksyon. Now, kagahapon ako may ni programa po sa Pikas Istasyon sa programa gyud sa CFD kay si Attorney Abbas tuwa pa mas buhol, no? Kung gusto mo detalye unsay akong baruganan, unsay atong baruganan anang eleksyon, no? Naa sa akong YouTube, no, ang Veritas Dipolog, no, katong pinitsahan gahapon.
Okay, so kanang gitaytulan ako kinsay iboto sa eleksyon. Kinsay iboto sa eleksyon. Detalye ito niya siguro napay pipila ka minutos madugangan ako to karon. Di ba? Kay eleksyon naman ugma, no? Siguro mo tutok lang ko kay murag detalye naman to, pero napay kulang gyud ato, no? So, iskana lang ninyo sa akong YouTube, no, ang Veritas Dipolog, no. Kanang sa CFD nga programa, diin ako may ni presentar ato kagahapon kay wala si Attorney Abbas tuwa pa sa Bohol. Okay. So, uting kaya lang ninyo, no? Na naman siguro yung mga internet mong kamo siguro halos tanan karon, no? So, tanawa lang to ninyo o paminawa lang ninyo tong atong baruganan mahitungod sa eleksyon. Now, dunay mo akusar nato nga kita ko no ang sistema ko no nato sa pag-elect ko no sa Katoliko murag gitudluan ko no ta indirectly og kanang panagbahin-bahin. Wala ko no ta magtudlo og panaghiusa, no? Kay ang atong mga obispo sa ilang polisiya dili man sila mag-endorsar og ngalan sa kandidato kung kinsay butuhan. Sa ilang palisiya. Hinoon na ay mga siguro tingali wa punong ko kita pa o kung nakakita mo napasensya na lang. Kung dunay mga pari nga mag-endorsar og ngalan sa kandidato, I think siguro correct me if I'm wrong, wala na sila magsunod sa polisiya gyud officially sa atong simbahan. No? Akong baliko na kung dunay mga pari nga nag-endorsar og ngalan sa kandidato kinsa ilang butuhan. Correct me if I'm wrong. I think no sa akong na paminsar akong mga pagduki-duki dili na maoy opisyal nga baruganan sa simbahan. Ang akong nahibaw-an opisyal nga baruganan sa simbahang Katoliko kung maghisgot og eleksyon dili gyud na mag-endorsar og ngalan sa kandidato. Ang gi-endorsar sa simbahan ang guidelines. No? Ang guidelines unsay maayong buhaton sa eleksyon. Dili maghisgot og ngalan sa kandidato kinsa na. Di ba? So, mao na no, correct me if I'm wrong, no? Di man po ko maingon yung di ko masipyat. No? Posible masipyat manghapon ko. No? Labi na kulang og tuon. Okay. So, mao na. Unya, kung dunay mga pari nga mag-endorsar gyud og ngalan, personal na nila. No? Kung nahusto ko nga sa akong paminsar nga ang simbahan, opisyal gyud nga naghatag og palisiya nato nga dili gyud mag-endorsar og ngalan, no? So kung dunay mga pari nga mag-endorsar og ngalan na ila na personal. Outside na gawas na sa opisyal nga baruganan sa simbahan. Nya katungod po na siguro nila pananglit dunay mga pari nag-endorsar gyud og ngalan sa kandidato, katungod na nila isip kuan pod kanang siguro isip kuan katungod nila sa pag-unsaon nila ang ilang kisay ilang butuhan. Muna katungod na nila personal. So muna personal na nila. Kay kung maghisgot tag polisiya sa simbahan, dugay-dugay naman gyud kung nakat-on ana nga dili gyud ta mag-endorsar og ngalan sa kandidato. Pero naapoy grupo nga dili Katoliko, di lang nako hinganlan nga mag-endorsar gyud sila. Ang ilag yung mga leader mismo mag-endorsar, di ba? Naay grupo nga pangulitawhan man gali nagpolitiko. Urag na ay dako pong tentasyon diha, no? Kanang naay grupo nga simbahan na, no? Unya ang ilang mga leader maoy magpili kinsay butuhan, din makapili na sila din ila ding idikta sa ilang mga sakop. Nga mao ni street voting tani, black voting tani. Dayon mura man pud og makonvince o mabrinwas nila ilang mga sakop nga mosunod gyud sila. Ano man, agi anang doktrina sa Biblia nga panaghiusa. Kung diktahan kuno sila sa ilang mga leader sa simbahan, kung kinsay ilang namuno diha, kinsay butuhan, then sunod din sila, buti pa sabot, naghiusa sila. So kay naghiusa man sila, sa to pa biblical, kay mo man nagitudlo sa Biblia.
Muingon din sila nga, kamo mga Katoliko, wala mo gausa kay bisag kinsa man inyong butuhan, di mo magparehas. So, wa mo ipanagiusa. So, dili mo biblikal. Di ba? Ako naman yung na-discuss sa atong programa gahapon sa Pikas Istasyon. Ako nang na-detalye siya itong una-una na. Nakaroon, 3 minutos na lang. Ako na lang idiritso din. Paminawa lang ninyo o tanawa lang ninyo sa YouTube ang akong i-discuss gahapon sa Pikas Istasyon. No? Mao ni ang question. Insakto man ang panaghiusa. No? Kay tudlo man sa Biblia. Pero, pangutana, tanan bang panaghiusa husto? Tanan bang mga tao nga naghiusa sila sa usa ka gimbuhaton, sakto ba gyud sila dayon? Pananglit. Naon po yung mga tao nga nag-usa sa pagpanulis. Nag-usa sa pagpangawat kanang gitawag nila grupo Akyat Bahay Gang. Oh. Naghiusa man sila pangawat niya, husto na sila kay tungod kay nag-usa sila. Di ba? Oh, kanang black voting, sistema sa eleksyon. Ang pangutana, husto ba na? Oh, kana, no? Na, wa na ko'y panahon sa pag-discuss, ana. Kung kitang mga Katoliko atong gisunod ang guidelines nga gitudlo sa atong simbahan, wala day ta mag-usa, ana. No? Oh, pero nagtuo ko nga na yung mga Katoliko po nga violator gyud. Nga wa gyud magsunod sa guidelines sa simbahan kay mag-vote buying mangyapon. Oh, na yung mga Katoliko ana. Pero ang simbahan nga ay guidelines sa unsaon ang eleksyon. Kung ato nang gisunod, I think naghiusat ang mga Katoliko. No? Kung atong gisunod ang guidelines sa simbahan, no? Kung gisunod na to ang guidelines sa simbahan, nag-usa ta. Di na kinahanglan magisgot og ngalan sa kandidato, di ba? No? Naa dito sa akong programa Pikas Istasyon na detalye na ko ni. No, wa naman ko igong panahon. Hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras og istasyon, no? Maayo unta ang atong eleksyon og mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN